mismo maayo ka pa sa pagbasa, kitang duwa ang magbasa sa istorya mahitungod kang Mangga. Malipayan kaayo si Mangga, samtang giduyan-duyan sa hangin ang iyang mga sanga, ang iyang mga bunga, hamis ang panit ug hinlo ang hitsura. Usa niya na kaadlaw, may niabot na tulo ka mga bata. Nakadungog siya sa giistoryahan nila, kay grabe man kabanha. Ang usa ka bata miingon nga manguha sila og bunga, ug miuyon ang tanan nga daghan ang kuhaon nila. Naguol kaayo si puno ang Mangga, kung unsa na lang ang mahitabo sa iyang mga bunga. Maunga sa pagsaka sa isa ka bata sa iyang punuan, iyang ipasabay sa huyop sa hangin aron mulihok kung maagian. Nahadlok ang bata kay miuyog naman ang mga sanga, busa nagdali sa pagkanaog nga walay bunga nga dala. Nalipay kaayo siya tungod kay wala nakuhaan ang iyang mga bunga, apan ang mga bata wala mihunong sa ilang tinuha. Hinuon namunit silag mga bato o gibuno kini sa mga bunga, nga ni resulta sa pagkadaot sa mga dahon pati na ang mga sanga. Naguol kaayo ang Mangga sa nahitabo sa iyaha, tungod sa pagkadaot sa mga dahon o mga nahagbong nga mga bunga. Maayo na lang kay miabot ang tag-iya nga si Aling Minda, ug nahunong ang pagpamuno sa mga bata. Ibadlong niya ang mga bata nga namuno sa mga bunga, ug gisultihan na dili manguha kung dili mangayo sa tag-iya. Sukat ni adto, wala nay mamuno ug mas midaghan ang bunga ni Mangga, kay ang mga bata mananghid naman kang Aling Minda nga tag-iya. Mga bata, aron mas mo-bright pagyud ta, atot pod nga tubagon ang mga pangutana. Sige, ready na? Una, nganong malipayon man si Mangga? Ikaduha, kinsay niabot nga nadungog man niya ang kabanha? Ikatulo, unsay gibuhat niya aron dili makuhaan ang iyang mga bunga? Ikaupat, maayo ba ang paagi sa pagpanguha og bunga sa mga bata? Ikalima, kung kauban ka sa mga bata, musundog ka ba sa ilaha? Kaunom, unsay angay buhaton kung dili ikaw ang tan-iya sa Mangga? Ikapito, pananglitan na akay pagkaon, unya, gikuha ra nga wala ka kahibalo, malipay ka ba? Ug ang ikawalo, kung ikaw na ay gusto nga pagkaon o butang, unsay imong buhaton? Mga bata, matubag ayod na ninyo, kay kahibalo ko, mas ni bright na yud mo. Hangtod sa sunod na punato nga istorya. Goodbye!